456 founding anniversary sa lalawigan sa Sugbo, himoong sentro ang serbisyo sa katawhang mas nagkinahanglan, pinaagi sa caravan of services, apil na ang mga major surgery nga libre. Sa irantang detalye sa report ni Alan Domingo. Gigahinan sa provincial capital og 25 milyones pesos ang kasaulugan sa ika-456 founding anniversary sa lalawigan Sugbo. Apan gitinguha nga katunga lang sa gahin ang gastuhon. Lakip sa gamitan sa pundo ang caravan of services, apil na ang medical mission nga dili lang kutob sa konsultasyon kun dili adunay mga major surgery o operation. Ang ilang ipahigayon pinaagi sa pagigalayon sa mga tambalanan o kahugpungan sa medical sector. Target nilang maka-opera og 500 ka mga pasyente sa matag dapit. Diin ipahigayon ang medical mission nga motuyok sa nagkadaiyang dapit sa probinsya. Nagkinahanglan nga mopaubos sa pre-screening ang mga mo-avail sa surgery aron masuta kung magkasugakod sa operasyon. And all the mayors have already agreed to assist us with the medical mission. So this is not just an ordinary medical mission, na ay surgical. This is quite big. It's a surgical mission primarily with medical consults at the same time. So ilang surgeries makover mga thyroidectomy, naatay breast surgery, hernia. So mga top-notch na doctors, these are the people who have been wanting to help us. So full force kini sila. And Giklaro sa Kapitolyo nga sinugdanan pa lang kini sa pagtuman sa saad sa Bari 4 Administration nga hatagan og prioridad ang panglawas sa katawhan. Busa ila kining ibadayon pinaagi sa pagsuporta sa partner healthcare facility o sa medical community. Samtang gunyos alang sa mga kawanis Kapitolyo makadawat og anniversary bonus nga 30,000 pesos sa regular o 20,000 pesos sa job order. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.